Genesis 47. Busa miadto si Jose og miingon kang paraon, nahiabot na ang akong amahan og mga igsuon gikan sa Kanaan. Dala nila ang tanan nilang kahayupan o kabtangan. Atuan na sila sa Gosen. Unya, gipaila niya kang paraon ang 5 niya kay igsuon nga iyang gipakuyog kaniya. Gipangutana sila ni paraon, unsa may inyong pangita? Mitubag sila, mahal nga paraon, mga magbalantay kami sa mga hayop sama sa among mga ginikanan. Mianay kami aron anhi na puyo kay grabe ang gutom sa yuta sa Kanaan ug wala nay kasibsiban ang among kahayupan. Kung mahimo, papuy-a kami sa Gosen. Si paraon miingon kang Jose, karon nga ni ana ang imong amahan o mga igsuon. Papuy-a sila sa labing maayong dapit ni ining yutaa nga mao ang Gosen. Ang tibuok yuta sa Ehipto ubos sa imong pagbuot. Kung may nailhan ka kanila nga may katakos, sila mo'y patimana sa akong kahayupan. Unya gidala ni Jose ang iyang amahan og nga si Jacob ngadto kang paraon og gipanalanginan ni Jacob si paraon. Nangutana si paraon kang Jacob, pila na abay imong edad? Si Jacob mitubag, 130 katuig ang akong panglangyaw-langyaw. Mubura og lisod ang akong kinabuhi, lahi sa kinabuhi sa akong mga katigulangan sa ilang panahon. Unya nalangin si Jacob kang paraon og milakaw. Busa gipapuyo ni Jose ang iyang amahan og mga igsuon sa Ehipto o gihatagan sila sa labing maayong yuta sa Ehipto sa yuta ni Ramses, sumala sa sugo ni paraon. Gihatagan ni Jose og pagkaon ang iyang amahan og ang iyang maigsuon ingon man ang tanang sakop sa panimalay sa iyang amahan lakip ang ilang kabtangan. Tungod sa kagrabe sa gutom, nakabsan og pagkaon ang tanang dapit ug nangaluya ang katawhan sa Ehipto ug Kanaan. Gitigom ni Jose ang tanang salapi nga gibayad sa katawhan sa Ehipto ug Kanaan alang sa pagkaon o gidala niya kini ngadto sa palasyo ni paraon. Sa dihang nahutda na sa salapi ang katawhan sa Ehipto ug Kanaan, miadto ang tanang Ehiptohanon kang Jose og miingon, hatagi kami pagkaon, ayaw intawon kami pasagding mamatay, wala na kami salapi. Mitubag si Jose, dad-a dinhi ang inyo mga kahayupan, kay bayluan kog pagkaon, kung wala na kamay salaping ikabayad. Busa gidala nila kang Jose ang ilang mga kahayupan ug gibayluan niya pagkaon ang ilang mga kabayo, mga karnero, mga kanding, mga baka ug mga asno. Nianang tuiga, gihatagan niya silang pagkaon baylo sa tanan nilang mga kahayupan. Sa pagkasunod tuig, miadto na usab sila kang Jose o miingon, Sir, dili na mo ilimod kanimo nga nahutda na gayud kami salapi og ang among kahayupan ana kanimo. Wala na gayud kami ikahatag kanimo, sir, gawas sa among lawas og mga yuta. Ayaw intawon kami pasagdi aron dili kami mga matay ug aron dili mahimong kami ngawan ang among mga yuta. Baylui kami ug ang among yuta ug pagkaon ug maulipon na kami ni paraon ug maiya na ang among mga yuta. Hatag kami pagbinhi nga among ipugas aron dili kami mga matay ug dili kawad-an tanom ang among yuta. Gipamalit ni Jose ang tanang yuta sa Ehipto alang kang paraon. Gipamaligya usab sa mga Ehiptohanon ang ilang kaumahan kay grabe naman kaayo ang gutom. Busa ang tibuok Ehipto napanag-iya ni paraon o gihimo ni Jose nga ulipon ang tanang katawan sa Ehipto. Ang yuta lamang sa mga pari ang wala niya palita. Wala nila ikabaligya ang ilang mga yuta kay paghahatagan man sila ni paraon og salapi.
Giingnan ni Jose ang katawhan, karong adlaw gipalit ko kamo ug ang inyong mga yuta alang kang paraon. Ani ay binhi aron ipugas ninyo sa inyong mga uma. Inigkating ani kinahanglan nga ang ikalimang bahin sa abot ihatag ninyo kang paraon. Inyo na ang mahibilin aron binhion ug kanon ninyo ug sa inyong mga pamilya. Mitubag sila, Sir, giluwas mo ang among kinabuhi. Maayo ka kanamo ug mga ulipo na kami ni Paraon. Busa gihimong balaod ni Jose sa tibuok Ehipto nga ang ikalimang bahin sa mga abot adto kang Paraon. Hangtod karon nagpabilin pa kining balawra ang yuta sa mga pari mauray wala mapanag-iya ni Paraon. Busa ang mga Israelita mipiyo didto sa Gosen sa yuta sa Ehipto ug didto na adunahan ug midaghan sila pag-ayo. Mipuyo si Jacob og 17 ka tuig didto sa Ehipto hangtod nga miabot og 147 ang iyang edad. Sa dihang hapit na siya mamatay, gipatawag niya ang iyang anak nga si Jose ug giingnan niya, "Kung gikahimot-an mo ako, ibutang ang imong kamot sa taliwala sa akong paa ug panumpa kanako nga magmatinud-anon ka gayud kanako ug dili mo ako ilubong dinhi sa Ehipto. Buot ko nga adto mo ako ilubong tipon sa akong mga katigulangan. Dad-a ako gawas sa Ehipto ug adto ako ilubong sa ilang lubnganan." Mitubag si Jose, "Tumanon ko gayud ang imong gitugon." Si Jacob miingon, "Panumpa kanako nga tumanon mo kini." Busa nanumpa si Jose ug nagpasalamat si Jacob didto sa iyang higdaanan.